Presyo sa sibuyas sa carbon market niabot na og 300 pesos ang kada kilo ug posibleng mutaas pa sa Pasko. Ano ang report? Nabda na mo kining usa ka ginang nga namalit sa carbon public market. Nanda na unta niya mo palit og usa ka kilong sibuyas sa pandili na makaya sa budget, busa 1/4 na lang ang iyang gipalit. Tungod kay mahal na kaayo ang sibuyas, ginagmay na lang usab kuno ang iyang isagol, igo lang pahumot sa sudan nga lutuon. Kaya pa. Pero ako ning ko nagbukuan ka ng sibuyas dahonan kay makaharon makatipid. Barato na bang sibuyas? Oh, mas minus ya. Reklamo si Ray, ang gatong mga tag sa kilo sa una. Paliton tunga sa kilo na lang. Oh, kasi 1/4 sa hay. Kaya kana mga sudan o bubarato ni puti, mo-diver sila puti instead of buwa. Samtang mato ni Mercy nga nang limpyo siya ang sibuyas gikan sa sako nga napugo sila sa pagpasakas presyo kay mahal naman usab daan ang ilang kumpra. Posibleng mosaka pa gani kini sa Pasko nga mao gyud ang sagad mahitabo. Hinoon bisan pa mas kamahal sa presyo sa sibuyas apan halinon yapon kini ug ipaigo lang gyud sa budget ang paliton sa mga customer. Ang kuan jud ang tingan ani ay nabatasan is mahal siya pero mahal may daan sa pamanday mahal. Kauban si Clover Lumaya, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.